Mayong buntag. Ito sa Mayo 21, Huwebes 2026. Doon na ko ilakaw karon pero doon na may nagtapok na mo sa mga kabats, no. Dili nga kami tanan kundi tigi-tigi ba kanang muuli nga dili atin sa reunion na sila gusto nga makikita sila mga kabats. Una ako yung tagang kalangan sila kaya ron makatapok po ni makahimamat po sa uban nga naa diri. Okay, mintra sila naa pa diri ng bakasyon. Ako nakagi ngayon dito ko makita. Okay. Salamat. Normal man. Awadi ka bitik. Sama yung muang maintenance ron. Damon bilang man. Juha ko dajim. Hindi mo nang exercise lagi. Sa exercise sama. Tenis ra ha, basak. Sige ko ba mo? Daghan mo tenis te. Taga dinhi bakan. Yala, ay taka sulit. Pabuntag ba walking. Yung working, may kabudayan po sa hay lagi. Ingaw man. Kaya nga sud. Nana lagi sila lagi? Ha? Nana niya? Malhi ito. Apa? Bahay lami. Di! Sa sulit. Nanay, nanay ngabot sa kasmet? Namo bang? Ko pa man kabot? Pare. Nauna din yan nila. Imbis sila isabot kami nauna. Ito mana ba? Lamiag ba sulit eh. Ito mana? May nagbahay sulit. May balhi nag-aring kuan. Ay, bilaran na rin. Sa, nakagot. Hoy! Wad! Wawa, wad. Yapil man ko nimo. Anila? Yapil ko nila imitar. Classmate! Kagawan ko. Hangi ko si Jimilito kay ako resaw. Tingnan sila nga man he. Naman na ako no, padung na. Ha? Padung na. Aircon na dia. Agay. Ya. Ay, ginawa. Nana sila malbik? Apa dai ka? Dali. Sorry. Patay jawa aning. Una kay masakit pen. Hapit pa man ko sa merkado ni Loon kay distribute ko tong sobre. Agay. Kanang sa Santa Cruzan ba? Sa Abi na kanang ako rin. gibay cluster. Nabok. Daing ko nga Mo kita. sa truck ko namas jaron. Wa na. Unsa mo truck ka sol? Hello Tilay. Sige padung na. Pilay. Wait, dali na ba? Bedungan mo si si kanang Bitcoin. Kinakisgan sa bajen ng abot na. Kinakisgan sa bajen ng abot na. Ubajan di pwede. Bayan. Ubajan di pa ka? Dala. Sabi ko kanang din ka. Asa mo si Marilyn? Di ko naman ani Marilyn. Bawa tingin na Ito to si. na po, doon na po. Hindi ko ka Marilyn tulad yan. Ha? Si. Wa mo umanay? Dadyo na to ko. Kay gawas ko kay kuan. Init. Na sila. Na. Daghan sila to. Sili tilay apa? Papa, padung pa ni. Kinsa? Tila. Og season niya apa? Sunya. Okay na. Ang kauban. Kami ang dunia. Sila. Del. Sila. Dikoy. Buwa bunzag ng gwapam nga po ning amiga. Siyempre, musamot kang gwapo. Saan tayo doon ni? Kasi na to. Bata dito. Bala. Pwede na ka madto kay daga naman ka. Suro ito. Mabaw nga minze ni dito. Si Bala, baklasmate natin first year, no? Si Ronald kami mas si Ronald. Balidag si Fred. Si Tama si Kanya, natingani. Tama si Kanya. Kani si Bala, lagi mo. Balik mo si Fred. Iko, kani si Bala, lagi mo classmate namin ni Sail ay sa unang ano mo.
O bitaw na si Balla gisunod-sunod ni Kuan. Mo na gisunod-sunod si Balla ni Kuan. Ni imong amigo. Si RC. Si Kuan ba? Kutong si... Taga rin to si... Marilyn. Dili. Si Baligya ako. Si Marilyn. Ganun ka ba si Marilyn? Baligya binat-bat itong... Susumukanta ba? Bisoy. Isoy yaman. Kasi Bisoy. Ha? Di tari si Marilyn kay ay hinay mo. Yun na ba? Nganong hinay man? Ay. Di gana mo ang kanang kuan ba kanang sa among silingan ba sa Amo irin kay Pakan ni Manoy mo nang tarabot ibutang na ilagaan ng butahan. Dijaan jadi man sa kanon. Video ta kay. Oh lagi sa Wala pa ibag sa nga siya segment ba. Mo na imong pakan tudo kay nga damo na gyud magpakapaka nga ilagda mo sa una. Grabe mo di mi katuglay kay magpakapaka no kada kuan. Busa anak kan oy. Mangangkat ni. Mag-video. Magigukod. Mag-video ko lay. Kay iring na inyo biskutan. Ado na iring pang kay kan guwapa iring no. Agoy. Lalang sana lalang. Sana. Nakakabak. Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us, Lord, and grace and gifts we share about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Lord? Dara. Kinas. Ako na. Dara o dara. Dito saan Dara si Ana siya. Oh, ipunta ko sila. Saan doon? Bawat ya sila ay wala ko Dito magakuan kayo ba? Ay dara, iba yo. Saan mabababa? Bukit sila, di boto kumain. Iba magkukid oy. Sila. Sila lagi. Ikaw galutoan eh, ginamos? Oo. Ikaw ano si Marius? Now, duwagan dito, tapos klapi. Dito, klapi dito. Yan napure ko ano. Apa dulu ya? Patakan dulu. Ala ka uwan kay kinay ala na. Lari ko dito sa pikas. Kaya dito sa soft drinks. Dapat balik ko namin ulit. Dito ba na? Hindi? Ano ko lang pabakay ka lang dito sa Christmas. Gumayaw ko kinakan mo. Ada rata annual dik. Dik. Ada annual darat satu dik. Beri pak. Ay, kayo ko siya. Lumilang ka mo kalinggo ka ano? Hindi ko balik ko na dala. Bugnaw. Hindi. Bugnaw. Wala namin lagi mo ginambot. Sulit. Ito sa kadisi ara makita. Hoy. Ah. Ah, ang sa kuan. Ah. Ah. Yeah. Ah.
Asang lapit ka. Asang pagkita na. Makita niya ito, bungit na dapat. Sampai nasa. Nasa mo mali mo mo. Gamay. Nga ba sakto? Smile din. Ako ba? Imbit ka maglingkod ka na, maglingkod ka. Pinitin ka ba? Sige, maglingkod ka. Nabalik. Ako na umbok ka. Mga anak naman ko. Pazan. Gusto mo ito ba? Ha? Gusto mo ito ba? Ba't ko ito kayo? Mut na ako kumal. Nagkuhaan kami dyan. Lalaki, nangangan pa ni. Pero hindi mo man. Pero sa tataw ka. Sa amin, Oo, sa miss. Oo lang. Panggog. Dugura mo tanggo. Wala na kabutuan. Gaya naman na yung tayo si Merlin. Sa iyang trabaho? Kamasya po dyan eh? 2000. Una sa Ay lang, pati yung pito ko mababa. Alam ko lang, 2023 dyan, yung tayo. Tawa-tawa ka. Saan ako yung classmate mo? Mer! Pura lagi mo kakita na kayo. Pura nga nakakita lagi mo sa una. Kung natapok ang tanang teachers ba? Basta kayo na sige nga ginawa na kayo. Pag ka nang Sa John Cor ka ba? nang John. sinakag ka nang kuan sa mga kuan na daw mo kasi ka matuot si Tuwal mo na niya mo. Huwag makakita. Hindi mo kasama. mo na kay bako Yes, ito siya po. Sa dani tayo ito, may sangkal sa ilahan. Dito sa Binari ka ni Jaya. Sa'yo mo ko. Oo, tanaw na ani. Ang ulit ko clear yung kailangan ko estudyante. Grade 1. Ay, karoon lang ako eh. di Grade 1 na sa ako. pag 16 ni da. Kita lang nila. Ah, nagbayad yung kong ticket. Kaya na. Biya, nasa Glide siya. Ah, eh. Tanggi ko na ako. Glide na. Gilay ni. Kito ka gajojo. Gajojo ka. Okay, kami ka dito ni Buyo. ipasakay ko rin. Ay, ito na yung kapatid ni Jojo. Di,